pabukalan nila puan. Ya pagkahuman. Amo ada ning lupat na rin. slice nya adobuhon. Tuan. Di arah. Gamay na lag nabilin. Mau na makahimtang karon diri. Awong panimalay o dara. Perting lapo ka pa. Mau na makahimtang. Amo mga gamit dara. Nagkatag-katag pa. Kung kuan magbuhat ko diri og banting. Para di kayo kuan prani o PC o. Butahan siya ganang banting diri para di mo sa hangin. I-arrange sa paling mo ang paypayag na yung mga bulak bisag lapok nya tara po si madamo naray lang survival nga kabuhan nagpabukal o laman loob sa isda kaya nabuhon na yan apoy opo nga ipaho na si karon tangan ay sultawan yung sili na pinirito dyan pwede mong garden wala pa na human mali nga ikwana itanumay paugahon pa na ingon sa akong best friend kinahanglan pa daw na paugahon og duha nga to sa tulog adlaw this tara pandesal yung palte ya mali itanumay ko na ba kinig ay pitsay pinangain naman sa ate mga mantika ya biniritong tamban. Ayun, nagtatog din na gawas-gawas yung mga kuwan. Ay, kuwan. Mapos ko na. Maraming humot na mo ang maraming humot na among di luto-luto din. Mau nilatayan. Hindi pasan, hindi bermudis. Karya sekian aja tolong din para ini tapos sa kuan sa kanal ini foto dito dagat o doon na dito sa sekianan to orang layo orang yung ulungan na og isda nga bulinaw. Tuon nga isda sa kual. Mais o mais dahon. Ang bulinaw yung mga bumbay, sira, paminta, yang putuson og saging kay dahon saging kay. Mo di man daw pakayuhan, murag isugba style pero putuson niya kuan. Kay di man pwede paksiwon kay ana may pinaksiwraan. Gani gutom na po dug na po Ana po si yugo. Ana po si murag yugo. Master din nangita og kape kay naghaling siya kay kanang kuan. Nindot og pangapi daw kay kanang ting-ulan. Ulan. Nya morning na ay gripo sa third oh.
Tara. Talungan ang Lutun ang atuang kuan. Ala, ato pang halingananan dito, oh, palong. Wa po to butang to nimo ganang katong plywood nga gamay ni itabon to dito sa dapit aron mo kuan. Nandara sa madam nang sigara ligid-ligid mo ni ang trabaho dere. Grabe kahago. Kapoy kay ning magsihigda. tanom sa okra o tangkong. Monday pulding bid. Nag-ulan pa man na langan man. Nag-ulan. Onya, kan third hiranan mo po ni. Pulding bid gyapon ni ipatungan og plywood. Kani gagabi ani kay mo ning bumbungan og trapal. Relax ra kayo. Ulan na. Kung walay ulan, pwede ra dili ka bunag trapal aron hayahay. Dara mo ang laman loob sa isda hapit na latpuan. Pabukalan ni latuan. Ya pagkahuman, Day. amo ada ning Lupat na ron. daiso nya adobohon. Kuan. Mga on, mahaw. Amo nang sudag kaon ang among gamayng sudan nga nukos o tamban nga pinerito. Di ara. Gamay na lag nabilin. Grabe ka on third eh. Grabe mga kaon. Trabong plato, dahon saging. Ang abuhan nito, marami nagkaso-aso pa. Sige mga usami mga on. Napidyo dahil lubi. Ning duol sa kanyang janis niya. Pinaunlan-unlan po siya sa abagang janis niya. Pinapiyong-piyong siya yung mata. Relax pa kayo. Tingog-tingog. Sa mata-mata pa. Pinaunlan pagbalik. Tulog-tulog na. Yan mo na up. Kurat-kurat para ba? Nasa na pa ka na patutong ng aking kitandog. Bingo man. Hirap ng ilipin. Tulog na no. Ako na pala siya nagplano rin sa akin siya.